Pagpilitan. Si Jana or imuhang pamilya. Unsa din na adri ah? Di ko na nagmasaw na katong nagjamin ko nimo pa. Beautiful girl. Lahi ra jud ka sa una tanaw. Wala man siguro si Tito diri ah. Unsa may angay ko buhaton para makasulod ko diri ah? Ay tama. Hapit mo sa panda. Uy, timing. Kinaiter ba ako? Makuha, meron ko na akong sanina. Kamingaw. Asa man ka madto? To? Unsa man ang gidala nimo? Nina to. Asa man ka madto? Nay, pag di magilis, mabaho na ko. Ayaw naglakaw. Pagpuyo na dire. Unsay pagpuyo? Mulayas ko eh. Kay magdula-dula ko, wala mo badlong. Gusto di ka wala mo badlong? O di ganahan ka palayason? Di mo naman kung palayas, di. Mulayas ko. Atik yung ka. Kani balik naman si Jana diri ah. Mo nang di ka ganahan balik diri ka naguyab-uyab na ka. Pisot pabiya ka da. Man, hindi ko ganahan mo ulit dito kay sungugan magugay ka. Nabaday mo layas nga duha ra sinina dalon. Uli-uli na gud ko. Doon na bitaw kog layasan, di ara sintro. Uli-uli ba layas nga stiin. Hilas. Uyab-uyab. Di ka balo mo labas sa barip? Ako di malaba. Ay, mabutog, maguyab-uyab ko. Wa kung magani ka mag-eskwela, maguyab-uyab na noon ka. Sundog sa kuha ba? Unsa nga sundugon ako nimo to? Nga di man ka pala manguyab. Kabalo ka to anong niuli ko dire. Nagkuha kog sinina para manglaag min Jana. Ayaw laag. Bantay tindahan papuyo diri. Man, hindi ko nimo gusto pala ko kay magbantay sa tindahan. Maro ko ganaw. Ayaw lakaw. Di po dito, kaya naka-schedule na ang laag na mo ni Jana ugma. Hilas ka ba? Mura kang nagay kagasto. Pagpuyo diri. Kaya palayason tao nga, pabalik ko ng putang. Mura jog na ay, gamay. Mansay nga mo, nakagamay? Ang buti mo, kung sa kanya. Manay batasan ni mo, niya may ibog si Jana si mo ha? Ako Jana, di ko maibog mo eh. Kung ka si Jana to, di po ko maibog ni mo eh. Karontan, pagdesisyon na. Mag-uyab-uyab ka? Or mo uli ka diri ah? Ah, siyempre, uyab boy, hindi naman ako papatay tindahan. Assuming pugay ka. Wala, magaling mo siguro nag-uyab. To, anong pugnan mo dyan mo? Asa man na yung pamilya? Di ba na diri ah? Pagpilitan. Si Jana or imuhang pamilya? Unsa din na adri ah? Di ko na nagmasaw na katong nanjamin ko nimo pa. Beautiful girl. Wherever. Lahi ra jud ka sa una tanaw. Sa una, inlab pa kay ko nimo. Pero karon, inlab na jud kayo. When I saw you. Unya, nakadesisyon ka? To, laman ako atong pamilya, pero mas piliwan ako si Jana. Ani na lang. Karon, kagipili man mo si Jana. Uban nante ka pamisita. Pinaot. Muuli na ka diri ah. Tinuod to? Kay mao man ay gusto nimo. Knew that I'd love you. Salamat to! Salamat to kayo to! Salamat to kayo! Agay! Agi ba? Hindi ka cute!